Hello, hello, good morning everyone. Welcome. Ako ipakita ninyo ang usa ka tanom nga sa gugurto yung ngalan ani, mao ni siya. Oh, mao ni siya, mao ni ang tanom nga ako ipakita. Oh, nalibog ko kung sa to'y pangalan aning tanoma. Uy, ako sa aning i-search kung sa ni pangalan ani. So mao ni siya, daghan kay siya bunga. See? Oh, daghan kay siya bunga, guys. So mao ni siya tanong nga daghang bunga ingon sila tambal kuno ning tanoma, guys. So mao ni siya, see, ako na ilukdo. mauni ang tanom. Hello, mauni siya ang tanom. See, daghan kay siya bunga, palantawon tamo kung unsa siya kadaghag bunga, see. Oh, so daghan kay siya bunga. Ako sa i-search unsay ngalan ani nga tanom. So thank you for watching. Bye bye.